Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Salamat igsoon sa imong pagpadayon o hinaot ko nga nakas kapiskay panglawas o hinaot ko nga kining atong pagpanag-uban nakahatag kanimo og maayong mga butang diha sa imong pagpangalagad. Ang atong isgotanan karon mao ang atong pagtuo magpadayon hangtod sa kahangturan. Akong basahon ang Roma 8:28 ngadto na sa 39. Apan sa di pa ako nang hisgutan ang kaluwasan sa Dios nagpaila sa umaabot nato nga himaya. Ako balikon ang kaluwasan sa Dios nagpaila sa umaabot nato nga himaya. Dili na ko isgutan ang Roma 8:28 ngadto sa 29. Matud pa diri, sayod kita nga ang tanang paghitabo ginabuhat sa Dios alang sa kayuhan sa mga nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Kay sukad pa kaniadto nasayran na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak o giplano na niyang daan nga may sama sila sa iyang anak nga si Jesus aron siya ang mahimong magulangan sa daghang mga managsuon. O versikulo 30 matud pa diri, busa ang mga tawo nga gipili na niyang daan iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak. O ang mga tawo nga iyang gitawag iya usab kini nga gipakamatarong o iyang gipakamatarong iya usab nga gipasidunggan. So, mao ni mga igsoon, no? Ang iyang gipasidunggan ang iyang mga anak. Bisan kinsa nga nakaila sa Dios mibati nga siya makagagahom. Walay mahitabo sa kalibutan kung walay iyang kaalam o pagtugot. Siya ang makagagahom apan wala kita nagtuo sa kapalaran. Sama sa gibuhat sa umang reliyon tungod kay kita kabalo nga ang magagahom nga Dios maluloy-on nga amahan. Amahan kinsa nagpadayon nga nagaamping kanato nga dili kita may pampawak, no? Dili kita lagi sa likway o dili siya mobiya kanato. Busa kita gapangayo kaniya nga malig-on atong pagsalig sa iyang hugma aron atong pagtuo dili mahanaw kung adunay kagumot ang palimot, adunay mga paglutos. Sa pamatuod sa pagsalig sa gugma sa Dios kanato, ang apostol ni sulat og nagsagunson nga mikumpirma, no, sa atong personal nga kaluwasan aron kita wala nga mga pagduda o dili kita matay-og. Ang Dios mipili kanato o kanimo o pili ka natong tanan kay ikaw anaa sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Kaila siya nimo sa wala pa tukura ang kalibutan. Busa siya kabalo ang pinakasulod sa imong pagkatao. Imong kinsa ka, imong kinaiyahan, imong katuyuan, ang imong relasyon sa Dios o unsa pa ang imong ginahuna, no? Pinakalawom nimo hunahuna nasayon ng Dios. Dili ka langyaw apan duol ka o ilado kayo ka sa iyang kasing-kasing o naghulat siya kanimo isip amahan nga naghulat sa pagbalik sa iyang nawalang anak. Ang Dios naghandom kanimo sobra pa sa imong paghandom kaniya. Ang walay sinugdan o walay katapusan nga Dios kay balo kanimo una sa tanan nga panahon. So wala pa ikaw matawo sa miagi pang mga kapanahunan. Ang imong kaugmaon iyang gibutang o iyang gihimaya tuyo sa una pa kanimo tungod ka ikaw iyang gitagna pinagi sa katakos sa iyang pagkabalaang o sa iyang pagtugot nga mahimo kaniyang anak pinagi ni Kristo. Kinsa may nagluwas nimo o nagpakamatay sa krus kay si Kristo lamang ang nagpili kanimo nga nagkumpirma bisan kinsa nga nagkupot sa pagkigauli sa Dios dili gid matarong tungod kay ang Dios mo may nagpili nato matinud-anon. Busa ilha ang Dios nga naghatag og katuyuan sa imong kinabuhi. O ang Dios mismo mo nagtagna nga ikaw mahimong iyang anak, no? Sa iyang kagustuhan nga mahimo ka sama sa iyang imahe kinsa naglingkod sa tuong kamot sa amahan. Ang kasulatan nagisgot nato sa Roma 8:30
gitawag kita sa Dios, no? Ngadto sa iya gitawag kita sa Dios o iya kitang gilain. Wala lamang niya gitawag sila kundi gihimo usab silang matarong o gipaampit sa iyang himaya. Ang Dios personal nga miunahuna sa iyang gugma o nakigsulti kanimo nga personal. Nadungog mo ba ang lawom niyang tingog sa imong kasing-kasing? Ang iyang pagtawag midulot ba sa imong gahing pinakasunod nga kinahilad sa imong pagkatao? Inumdumi nga ang Dios mipili kanimo samtang ikaw makasala ug iyang gitagna nga ikaw mahimo niyang anak. Iyang gituyo nga mabag-o ka kinsa mamatay sa garbo, mamatay sa imong kalaway aron mo sidlak ang kaputli, pagpugong sa kaugalingon, pagkamatinud-anon ug katarong nga walay gahom kanimo alang sa walang pagkinabuhi kung dili ang pulong sa Dios. Dios mitubag ug nahigugma kanimo o iyang gibutang sa iyang inabigong pagtambag ang tungkaran sa kamatuoran diya sa imong kalawasan dili matarong pinagi sa akusasyon sa yawa. Karon ikaw matarong sa paghugas ni Kristo. Giilang putli sa iyang pagtubos. Anus aka mutuo sa iyang giha ug magdaig sa iyang matinud-anong grasya. Ang Espiritu sa Dios magbunga kanimo sa iyang kaayo kung sunod ka sa imong magbubuwas. Busa siya kinsa nga nagsugod sa kaluwasan sa imong kalag matinud-anon. Ikaw iyang gituduan, gipalig-on, himong hamtong sa iyang kaugalingong katuyuan. Dili siya makalimot kanimo apan iyang humanon ang imong plano hangtod sa katapusan. Kaya Dios mipili kanimo alang sa pagsagop. Busa ipag-imakak ang imong kaugalingon, dala ang imong cross. Sunod sa anak sa Dios gikan sa cross paingon sa lubnganan hangtod sa himaya. Kaya tarang utang galihok alang sa kaayo sa naghigugma sa Dios. Gihigugma ba nimo? Siya kinsa naghigugma ug una diha kanimo. Pag-ampo kita igsoon, wala ang Dios ang Trinidad. Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa lamang ka Dios. Kami kasimba kanimo tungod kay imo kami gipili. Pasayloan kami sa among mga sala, ablihi ang among dunggan aron kami maminaw sa imong pagtawag sa balaang kasulatan. Dawata ang among pagkamatarong pilagi sa dugo sa imong anak. Ug kami nagapangayo sa imong ikumpirma kanamo ang kasiguruhan sa mga daotang adlaw aron dili kami matarog apan makasinati sa imong espiritu nga gapuyo kanamo isip garantiya sa umaabot nga himaya. Amen. Kaya pangutana igsoon, ngano ang tanang butang dungan maglihok alang sa kaayo sa higugma sa Dios. Mga igsoon na pangutana, ngano ang tanang butang maglihok man alang sa kaayo sa higugma sa Dios. Salamat sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.